Pipila ka mga butika ug medicine distributor ang namaligya og mga tambal nga wala misunod sa suggested retail price kun SRP sa gihimong inspeksyon sa Cagayan de Oro City Price Coordinating Council, Department of Health ug Food and Drugs Administration. Usa ka surprise inspection ang gihimo sa Cagayan de Oro City Price Coordinating Council o CPCC, Department of Health ug Food and Drugs Administration sa mga butika sa Cagayan de Oro City. Kini aron masiguro nga anaa sa saktong presyo ug kalidad ang mga tambal nga mapalit sa publiko. Sa unom ka mga butika ug usa ka medicine distributor nga ilang gisuroy, duha niini ang wala nakasubay sa suggested retail price kun SRP sa tambal nga gitakda sa Food and Drugs Administration kun FDA. Dali silang giisyuhan og notice aron ipatubag kung ano dili sila angay silutan. Hinuon pagpasabot sa CPCC nga dili sila anti-business, inay pro-regulation. Busa hangyo nila sa mga butika nga sundon ang SRP sa tambal aron malikay sa reklamong profiteering.